Kamusta naman ang inyong preparation para sa inyong show? Kung ako i-rate si Steph dito, from 1 to 9, diya siya sa 9. Bilib maging puno-una niya kung anak. Kasing ulo-ulo ra ng imo ha. Lagi nga akong isulti. Oo na, kinahanglan. Bisan pa man kung may talent ka, you really have to practice because practice makes things perfect. Okay, di na atong Thank you, thank you. Naghago pa dyan ka, tita. Sige na. Thanks. Thank you. Thank you kay tita, ha? Okay lang, uy. Kalipan nila ako kung nibisita ka din sa akong bahay. Kada hugas gisulti ni mama. Sige ko na, sweetheart. Padunggan mi sa imong piece, baby. Sa gamay lang. Let si mama ni mo imong judge. Tanaw na lang mo, ma, pa. Surprise ba? Sige na. Gusto mo minaw si mama o papa ni mo? Sige. Di ka mo kanta. Si mama na lang ni mo itong pakantahon. Sorry. Sige. Sige na. Hindi lang. Hello? Kinsa ni? Hoy, Day. Kinsa man ka ug ngano nag-text man kang Carlos gabi ha? Excuse? Kinsa na ini? Iyang misis. Ha? Sa akong gihimong research, madam. Wa may asawa si Carlos Cuevas. Single man ni siya. Day. Okay? Stay away from Carlos, okay? Kung dili gani ka magpalayo ni Carlos, naagid daw tang mahitabo ni mong bayhana ka. O kinsa makamusugon ako, ana? Wa makapugong ako kung unsa akong buhaton. Mao ba? Mo imong gusto ha? Ganahan gid ka maiskandalo imong kinabuhi. So what? Kung si Carlos Cuevas ang inungdan, I don't care. Magkita ta ha? Agnan dati ka girl, tan-awa lang niya. Mukalit lang niya kaglukapa din ha sa dan. Anytime. Andam ko makikitubang ni mo. Bye. Musta? Saan ang naawin mo? Ay nako, ano ko tanaan. Kaaway na sa bano? Ni man yung girl, lakot ko gabi. Iba ka ba ang Carlos? Nasaktan ako yung cellphone. Naing babae nag-text-text niya. Iba ka sa akong gibuhat. Akong gitawagan. Akong giaway. Baga siya na. Unya? Maldita kang bayhana. Itubag-tubag di ko girl. Bagag na. Bagag na ang bayhana. Oh! May pagkaabot niyo pagkamaldita. Pantay lang itong bayhana. Pakigitaan dito na ako. Ako kanin mo, di mo usika ni mong time anang klase nga babae ngayon nana. By the way, nag-pack up na ka? Madayon kita sungkong ha? Girl, I cannot go with you, okay? I don't wanna go with you. Ano ba ang problema ko? Si Carlos. What? May lagi itong sabot ha? Doon sa Mangkaoy, di na ako pwedeng biyaan si Carlos. Tinalay niya, ibalik na ako, gibiyaan ako, giilisan ako. Pastilan! Baya in town ka nagmama. Check ini Sandria. Just, it's okay. Ako na yung mag-distansa. Sorry, good kayo yun. Tapi dia sakit. Sobra na gini siya. Mano ingon na anak mo siya ni mo? Basta man niyang katungod. Wa. Wa man di ay. Kaya nga lang imo man siyang kasagdan. Padlungan na siya. Pugong man lang ko. Di ko kan hagubot. Pero sige na. Niya, itugot lang ni mo. Nagbuko niya yung pagkatao. Guba na kayo ko Jessa. Guba na kayo niya akong kinabuhi. Even before, so wa pa mo abot si Andrea sa akong kinabuhi. Abi man gani na ako.
nga siya mo'y makatabang nako. Pero siya mo'y nudnod sa ako ang kinabuhi. Gisamutan niya. Wa na ang akong pagkatao. Wa na ko'y bili. Wa na ko'y dignidad. Luuya, giday ni mo, no? Sige, uy, mulikay na lang ko ni mo. No, ayaw paglikay. It's okay. Ayaw paglikay. Anong likay man ka? Hindi ka gusto mulikay ko ni mo. Ay, salamat. Naman yun. Very good. We're so proud of you, anak. Ibaw ka, sus, dako gina kong atay ka ganina, daghang kay ng lamano while you were singing. Thank you pa. Ma, baw mo. Gibuhat gina ko tanan aron malipay mo. O sige, pag-ilis na dito, aron makaginhawa na ka na imong gisulob. Bitaw mo, oy kay maganina ra kay ko wala ginhawa na kong sulob. Pero angayan kay kaanay mong gown, ha? Siyempre, ang imo mama nag-design na, iya ginang ipangunayan para rin mo. Bitaw. Diba? Sige na, mahapa, mag-ilis na ko Mm. kay manawag pa kong Jonas, so pabi ako pa salamat ato. Okay. Sige. Congrats, anak! We're proud of you! Ya. Mag-ilis sa sabta aron makaginawa sa kong gisulob. Come on. I'm so happy. When I'm most alone, when the world's alone, I would feel a glow just thinking of you and the way you so lovely with your smile so warm and your cheeks so soft. There is nothing for me but to love you and the way you look with this one, you're tender as gold. Tearing my feet apart, and that loud